Yes, hello, maayong hapon. So, nada ko i-share gamay no sa katubitong regarding sa teachers nga nag-live stream siya unya namalika siya sa mga estudyante. So, very good no? Very good daw kuno. Very good kayo ang decision sa tong BP. Tinuod ang teachers is stress kayo ang hunahuna no, labi na mga estudyante mga badlongon sad, pero napoy mga teacher man pud nga abusado sad no. So nagpasalamat ka ma'am nga okay ra imuhang situation karon no. So nanawagan lang ko sa mga teachers, manghinaot ko nga dili lang po ninyo abusaran abi kay gitagaan mo og gitagaan mo chance o gitagaan mo siguro chance sa atong BP sa education secretary. So manghinaot pud ko nga dili pud magpalabi sa inyong gibati no. I know dili lalim ang mag-teachers magtudlo sa mga estudyante nga mga buliyagon. I know ang mga teachers dili sayon magtudlo sa usa ka estudyante nga supakira dili lalim no, kay dagha po silang mga problema po silang kinabuhi nga ilaha pong giatubang pod unya ila na noon sad madala sa eskwelahan no, sa school. So congratulations na nihatag na og statement gikan ni sa DepEd Secretary. As per sa DepEd Secretary tawag ani okay ra kuno ang iyang gibuhat no. So dili lang nimo dapatan ang estudyante, dili lang nimo siya labayon unsa ba dinha kung magdisiplin ka, kay lahi ng pud na siya nga part kung imong dapatan ang mga estudyante. So mga teachers, I know kapoy ang magtudlo, mawa imong tingog, mawa imong imuhang huna-huna nimo kay gumi ka sa mga estudyante mga bulyagon. Padayon sa imong profession kay mao na imong gipili pagka maestro maestra. So good luck. God bless us all. Saludo ako sa inyo ha mga teachers. God bless and more power.